Diriyot sakmita ang daghang mga manok igtatari nga gilansad lang sa Center Island diha sa Mandawi City. Ang dugang detalye sa report ni Nico Sereno. Mga manok igtatari nga gilansad lang sa may Center Island. Kini ang gitarget sa mga personnel sa Mandawi City Enforcement Unit kun Maseo nga mihimog operasyon sa may barangay Subang Dako. Sa Dan E.O. Perez, ubay-ubay nga mga manok ang gipang tugway o gipang bilin lang ngadto. Gipangunayan sa mga personnel ang pagpanguha o paghipos sa mga manok. Dali-dali sa hinuon nga naabot ang uban nga mga caretakers niini para kuhaon ang mga binuhi. Sa mga tagias mga manok, digid pwede. Nga ang atong Center Island, tugwayan og mga manok. Okay. Ang gisubo sa mga. Nagsilbing warning lang hinuon ang gihimo sa taga Maseo ug wala dayon sakmita ang mga manok. Apan posible kunong himuon na nila kini sa sunod nila nga operasyon. Kung gamiton gihapon ang Center Island nga lansaran sa mga manok igtatari. Suhay sa mahal ba ang mga manok sa taon din sila sa. Okay. Karon na mo gibalik kay ilam gyud ibalik ug last na mo kuha nila amo ni kinang kuhaon. Human sa operasyon, gipadaplin ra hinuon sa pipila ka mga tag-iya ug mga tigbantay ang ilang mga binuhing manok. Nico Sereno, Balitang Bisdak.